Ma. Palihog na ko kadiyot, mabi. Ito nung na ko kadiyot sa ako rilubi. Kapoy naman itindog, di naman. You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsurano ng atong oras karon alas 10 ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipig ang mga hunahuna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kitay papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una aron anyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Ani ana sabtan ining atong tulumanon panginlabot nga mudayon sa inyong tagsa-tag sa kapanimalay Lunes hangtod sa adlawng Biyernes. Kana og way diferensya ang atong internet o uban pa nga mga kaliho, mga dili na usahay nato kapugan nga mga kahigayunan na usahay dili ta mabati sa kanginan. Pero kung maayo lang og lawas, maayo sa andagan sa atong internet o mga koneksyon dire ni kita mo report yung ta matag buntag alas 10 hangtod sa alas 11 sa buntag din hinining atong tulumanon sa panginlabot. Og manghinaot lang ta nga ang tanan nato mga kaigsuonan karon anaa sa maayong panglawas, no? Labi na gyud ang atong mga kabataan to ana unta sa tanan sa eskwelahan, no? O unya ang mga padre di pamilya naghikay na sad para sa ilang mga opisina. Ang uban to nagali tingali ron kay to nasab sa ilang opisina labi na kadtong mga nagtrabaho sa gobyerno o sa mga pribadong kumpanya. Hinaot nga maayo ang ilang pag-abot dito, no? Way mga kakulian. O kunya karong adlaw Miyerkules Disyembre kung adlaw Miyerkules Disyembre 6 tuig 2023. O kunya sa ato papila na lang kaadlaw Pasko na gyud. Musugot tag sa dili Pasko na gyud. Mao nga kadtong mga kaigsuonan nato nga dunay mga plano labi na kadtong dunay kasabutan nga sa Noche Buena ang mga pinangga nga mga anak, mga mahal sa kinabuhi muduaw sa ilang mga kinikanan sa mahal nilang mga igsuon nga naghikay para sa kung nag-andam para sa Noche Buena, hinaut unta nga nakapamalit na sa mga mga panginahanglanon sa Noche Buena. Ayaw na lang kuan mga ham ug uban pa. Ambot wa baka ni mo mahal pagkakaron. Pero ang importante ang imong kun ang pinaskuhan para sa mga kinugos
na ana ba, naputos na ba. Muna'y pagignaon nga, muna'y labing importante kay musugot sa dili ang atong mga kinugos, mubisita pagyod, muanha pagyod kay makikita gyud kong ninong, makikita sa gikong ninang kay nasayod ko. Maingon tong bata ka klaro magyud matag Disyembre nga si Ninong ug si Ninang mag-andam gyud og gasa. Dunay gyud pinaskuhan nga giandam. Muna nga ambot, kapamalit na ba mo sa mga pinaskuhan sa mga kinugos. Kay mo manay makapalipay ang taon sa bata. Dili mabayran sa kalsapi ang kalipay nga magtanaw ka sa imong mga kinugos nga malipay inigdawat sa ilang pinaskuhan. No, hala. O kumusta sa dinhi sa atong pinanggang dakbayan sa Ormoc sa tanan nga mga barangay. Apil na kining atong tulo ka dako nga distrito. Hinaot unta nga nahikay na andam na nila ang ilang mga kalihukan kay raba murag dunay mga atubangon nga mga seminar briefing pa kini mga bag-o nga mga opisyalis ay lagi doon na tingali mga bag-usad nga reglamento nga ipatuman ang DILG labi na kadtong mahitungod sa Mandanas Garcia nga balaod nga nag-increase sa honoraria sa mga local governments, no? Sa local government unit. Labi na nagari sa mga kapitan o mga konsehal, mga opisyal sa baryo. Pero ayaw kayta paghuna-huna nga gi-increasean ang inyong honoraria nga wa-increase ang trabaho. Nasa increase sa trabaho. Ang kanyanto iya sa mga opisyalis sa syudad karon ilabay o ihatag na gid sa ngadto ang trabaho sa mga barangay officials. Sa mga kanyanto ang mga local government, mga munisipyo, probinsya ug syudad magsalig usahay sa mga tabang gikan sa gobyerno nasyonal sa mga programa ug uban pa karon sa mga gipataksaan na lagi kining ilang honoraria dili ang gipataksaan ang ilan ang madawat nga gahin para sa mga munisipyo, probinsya ug syudad gi-increasean sab gihatag sad sa gobyerno nasyonal ang dugang trabaho. Kung ang gobyerno nasyonal ni hatag og dugang trabaho ngadto sa mga opisyal sa mga local government unit sa mga munisipyo, probinsya, sa mga munisipyo, syudad o probinsya, ang mga munisipyo, syudad, ug probinsya milabay sa ilang trabaho ngadto sa mga barangay. Mao nga mga barangay ayaw pagtuo karon nga nakalingkod ka na nga duda kay dako-dakong atubangon. Labi na gyud kanang imong mga plano ug saad nga imong gihimo panahon sa kampanya, no, ni adtong miaging eleksyon sa barangay, ni adtong kampanya kay mo magina kitang mga kandidato kay nakasuway masag ko musaad kita. Musaad gyud ta nga munay atong buhaton kay aron sad nga musalig ang mga pumipili sa atong barangay. Okay, hala. Mangumusta sab-sab ko di ay dili lang dinhi sa atong pinanggang dakbayan sa Ormoc, sa mga barangay o mga distrito dinhi. Mangumusta sab ta sa mga silingan nato nga mga munisipyo sa 4 distrito ikan sa Albuera, Cananga, Matag-o, Palumpon, Isabel ug Merida. Kumusta hinaot nga atong mga bag-ong napili nga mga barangay officials niya wa na sab naghuro-huro na sab nga musugod na sa ilang trabaho. Ug unya naplano na sab ug unsay una nilang project ug unsay una nilang buhaton sa barangay. Karon mangumusta sab ta sa tibuok rehiyon 8 sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug ingon nato pa sa inyong tanalang sa tibuok kalibutan ni adtong mga nasyon nga noon tuwa dito mga nasod nga tuay mga isuon tang Pilipino nga nanginabuhi.
Gani murag ang kagubot dito sa pasaylo nga ako na lang idiretso ni dayon kay tingalig makalimtan ko ni, no, nga ang atong pipila ka mga igsuon nga tuwa pa karon sa Israel nga bag-o pang nakagawas sa Gaza human dito ma-detain sila o masirhi, no, nagkaroon nga nakagawas na naa na sila sa Israel. Murag nagdiki-diki na wa nay huna-huna nga mopauli nga rin sa ato usa tungod kay lagi murag nahinugnan sila, nahinugon sila sa dako-dako nga sweldo nga ilang gidawat dito. Gani matud pa niining atong nakuha nga report karong buntaga, murag nakaingon ko nga pastilan yun, no, tungod nagigyod kay maayong magud ang sweldo dito. Labi na kanang giingon nga mga caregivers, mga caregivers nga tuwa karon sa Israel nga naipit dito sa gubot sa Israel, wa gisay plano. Way plano nga mo pauli pa diri mo pauli usa diri sa ato sa Pilipinas tungod kay lagi nahinugdan sila sa ilang sweldo nga maayo dito. Kay din higod sa ato murag igo-igo raman sab in town nga inunta ang atong mahatag sa mga caregiver. Pero dito Cebu pa nining nakuha nato nga report, maayo magud dito, mao nga kadaghanan sa mga caregiver dili usa gustong mo pauli. Why interest nga mo pauli usa? Gusto lang usa sila nga adto dito sa Israel. Mao nga hinaot unta nga din hisab sa ato makahimo tag lakang, makahimo tag mga kalihukan nga makatabang sa unta ni ining mga caregiver aron di na mahibuwag sa pamilya. Pero ambot na ang kanus ang moabot ang higayon nga ang sweldo nga atong mahatag sa atong mga igsuon nga tuwa man trabaho sa gawas caregiver, atong nga caregiver nga tuwa sa uban nga mga nasod magserbisyo, atong dili lang tingali kaparihasan, no, pero di basab kaayo dako ang diferensya. Mao na ang atong ipanghinaot nga mahitabo na. Kay para nako di man sad ta makabasol. Di kita makabasol sa mga kaigsuonan in taon nato nga dili lang gyud usa mo pauli. Labi na kay maayo tingali ang ilang agawon dito. Kanya maayo ang mga gawas sa maayo ang sweldo, maayo sab ang medyo pagtratar nila. Mao nay nakanindot. Mao na tingali rason nga dili usa sila mo pauli. O ngunya, atong sugdan pag punit kining pipila ka mga tinagsip sa mga balita sa dili pata mo hisgot ang isyu. Kay nakasaad ako kagahapon nga tiwason tatong mahitungod sa DA, sa Department of Agriculture. O ngunya, ato sang hisgutan kining pamahayag nga giluwatan sa Department of Interior and Local Government, DILG, nga may advice sila sa tanang local officials, labi na gyud sa mga gobernador o mayor, nga dili kuno mo influence sa eleksyon sa liga ng mga barangay. Ako doon na sa ko'y obserbasyon mahitungod niini, no? Mao nga ato niya ning hisgutan, human nato paghisgot niining mga tinagsip sa mga balita nga maoy sagad yun atong unahon paghisgot din hinining atong tulumanon. Una natong hisgutan mao kining naunsa na ba nagsunod-sunod naman sad ang linog in taon dito sa Lubang Mindoro. May abot kuno og 5.9 ang gikusgon sa linog nga miuyog sa Lubang Mindoro. Ug unya kining maong linog nga gibalita nga dunay gikusgon nga magnitude nga 5.9. May abot sabni kuno na namatikdan sabni sa National Capital Region
og mga silingan nga mga munisipyo o probinsya. Gani murag nahurot-hurot ang mga munisipyo o syudad sa NCR nga nakamatikod sa linog nga na inyong tamiyanig matud pa diri miyanig sa Lubang Mindoro nga dunay magnitude nga 5.9 sa hapit hurot kuno sa mga munisipyo ug syudad sa National Capital Region nakamatikod gyud na naapekto mura ba og murag nakamatgon sila sa gikahisgutang linog. Ug unya ang ato bang nganong ako nang gihisgutan tungod kay mas maayo gisab tingali nga og doon natay mga parinte igsoon og mga mahal nga tua didtong dapita sa National Capital Region o uban sa Luzon no nga atong pahinumduman sila nga angayang gisad tinuoray magbantay kay gawas niining giingon lagi kana bang kanang unsaktong termino ni ana kanang mga human sa kusog nga linog nagsunod-sunod ang unsa ba toy eksakto nga termino ni ana unsa ba toy gitawag ni anang sunod-sunod nga naapay umaabot nagsunod-sunod nga mga linog nga kadto galing linog sa kuan Surigao miabot kuno og 1,000 ang unsa katong sunod-sunod nga mga hinay-hinay nga aftershock. Aftershock. Ang aftershock tuod no kanang laliman ka ba? Makaingon ta nga human sa katong sa kuan lagi. Katong sa Surigao nga ang misunod nga aftershock miabot kuno og kapin libo ang aftershock nga nagsunod-sunod. Pastilan mo na nga mas maayo tingali nga magbantay ta. Mo mabitaw ang akong gisgutan kini din hinining atong tulumanon aron katong dunay mga parente, mga igsoon ug ubang mahal sa kinabuhi nga tuwa didto magpuyo nining mga dapit sa National Capital Region ato gid silang pahinumduman nga dili mo kumpiyansa kay humani anang linog nga muabot aw miyanig inyon ta linog nga nahitabo diha sa Lubang Mindoro nga mingon nga namatikdan sa mga munisipyo ug syudad sa National Capital Region duna kalagmitan gyud nga aftershock nga mosunod sama sa nahitabo niadtong linog didto sa Surigao. Mao nga magbantay ta. Ako ning unang gihisgutan karon dining atong tulumanon kay buot nato nga warningan ang atong mga kaigsuonan. Ug unya si Presidente Bongbong Marcos may padangat sa iyang pahalipay, may congratulate sa mga bag-ong mipasar sa 2013 nga bar examination. Gaog hapit mo 3,812 to be exact matod pa sa report nga atong nadawat mga 3,812 ang mipasar sa miaging 2023 bar examination nga og unya ang mipasar balikon ko 3,812 ug ang nag-una ang top notcher sa gikan sa University of Santo Tomas UST ug unya matud pa nining report nga atong nakuha nga murag ni grado kini og 89 kapin ba to pila may puwento nakalimot lang ko basta kay to be exact murag 89 ang grado niya kapin niining may pasar nga kung ni top nga sa bar exam niining 2023 gikan sa University of Santo Tomas
O unya, doon na natay mga bag-ong abogado nga 3,812. O unya, sibo pasad sa nabalita, sa niining balita nga atong nadawat, ambot og tinuod ba ka? Pero maoy gi-report diri nga atong nadawat nga balita, no? Maoy atong nadawat nga balita nga kadtong giingon nga gitudlo nga maoy mastermind sa robbery sa pawn shop diha sa Sugbo, usa sa mipasar sa bar exam. Sa ato panghingi yun kining gitudlo nga maoy utok brain sa utok sa pawn shop robbery sa diha sa robbery pawn shop robbery sa Sugbo, mo kunoy usa sa mga mipasar sa bar exam. Dan ambot makalingkod ba matagaan ba ni siya lisensya, dabi na og maprubahan nga tinuod nga usa siya mo ini kuno nagplano og utok sa nianang pawn shop robbery sa Sugbo. Kana mo nakuha natong tinagsib sa mga balita karong buntaga. Unya atong tiwason paghisgot kining tinagsib sa balita nga atong gihisgutan pagkakaron kay ato kining humanon sa dili pa ta maghisgot og uban nga isyu. Ang sunod nato nga hisgutan mao kining tingali nakabati man ta nga si Secretary Herbusa murag wa makalusot sa Commission on Appointment niadtong unang pagpada sa iyang appointment nito aron konpirmahan sa CA kon sa Commission on Appointment. Pero sa bag-ong balita pagkakaron uban ni Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Milusot na sa Commission on Appointment ang appointment ni DOH Secretary Herbosa. Sa ato pa doon na tayo bag-ong gikonfirmahan sa Commission on Appointment nga mga bag-ong sakop sa kabinete ni Presidente Bongbong Marcos, sila si DOH Department of Health Secretary Herbosa o ang si DA Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Okay, congratulations ninyo. Hinaot nga ang magmaayo andagan sa inyo labi na karon nga dunay mga bag-ong mga kalihukan nga gipatuman si Secretary Laurel, no? Sa Department of Agriculture. Atong niya ng timasyon paghisgot karong taud-taud inig human nato paghisgot nining tinagsip sa mga balita. Sunod nga atong hisgutan mauna ni matud pa niining nakuha nato nga balita na usab nga ano man murag nitaas-taas yun ang dagan tingali sa mga nataptan sa COVID. Kay primero ang nabalita nga atong nakuha nga si Vico Soto, ang mayor sa Pasig na igo na sab sa COVID pero mild gyapon. Sunod nga gi-isolate gani ang ato yung presidente. I-isolate kuno kinig pila ka adlaw o gunya ipaagi na lang sa online ang iyang mga order unya, no? O lain sab nga naigo sa COVID, nagpositibo sa COVID, mao si Senador Cynthia Villar, na COVID sab di ay. Mao nga maayo tingali nga magbantay gyud ta kay dili na ni komedya. Sila nga mga opisyalis nato nga matawag nato nga hitso unta sa mga depensa sa lawas tungod kay gawas nga mga inontaduna sila ilang mga personal nga mga doktor. Si Presidente dunay doktor sa kagamhanan nga magtan-aw kaniya. Si Vico Soto doon sa iyang kaugalingong doktor o kini si labi na ni si Senadora Cynthia Villar kay kining sila pagkakaroon ang mga Villar
si Manny ang iyang bana mo giila nga usa sa mga dato dinhi sa atong nasod. Muna nga naigo gali sa COVID, mao nga kita maayo sa pinauray tingaling magbantay kita. Di ta mo kumpiyansa. Inig soroy nato labi ng mga ginang sa panimalay nga naminaw kanato kanako karon dinini ning atong tulumanon. Inig adto ninyo sa mall. Inig adto ninyo sa merkado aron mangumpra no sa mga kinahanglanon sa panimalay. Maayo tingali nga mag-face mask gyud ka. Di na ta mo kumpiyansa. Kay para nako inig kaigo god pananglitan mo kumpiyansa ta mataptan ka inig pauli ninyo ang kalagmitan nga mataptan sa dayon ang imong mga sakop sa pamilya mao na nga kung naigo manggali si presidente nataptan man pagbalik sa COVID si presidente si Mayor Vico Soto si Senador Cynthia Villar dako kay kahigayonan nga kita in taong mga kabos nga wa tay kaugalingong mga doktor ug wa ta magamit niya ng mga first class nga mga vitamin nga isagang sa atong panglawas dako kayong kahigayonan nga maigo gyud ta mao nga ayaw kumpiyansa migo ayaw kumpiyansa mga kahigalaan nga nagsunod ning atong tulumanon kay importante gyud na nga munay giingon nga wa tingal ang labi kuno maayong depensa mao ang paglikay mao ang maayong depensa mao ang paglikay gyud. Okay. Sunod nga atong hisgutan, mao kining giingon nga di apat di ay no yun. Ang pagtaas sa COVID nga kaso dinhi sa nasod gikompirmar ni sa DOH sa Department of Health. Sa ato pa ang Department of Health karon mi konfirmar na nga murag misaka na gyud mitaas ang naapektuhan ang nataptan sa COVID. Pero may nang himakak hinaon sila nga kanang gitawag og kanang walking pneumonia nakasuod na gyud sa Pilipinas. Tingali nakasuod naman kuno tingali na matud pas DOH pero wa pay gika-report. Wa pay report. Nga sa laktod wa tay angayan pakaayong kabalakan mahitungod diyan ng walking pneumonia. Ang importante lang nga magbantay gyapon ta. Kung magbantay ta sa COVID, magbantay sab ta sa walking pneumonia. Mao nay importante. Okay. Ani anasab ato na sang hisgutan kining sus marisip pagkakuyaw pagkangingig di ay dio matod pa din ning atong nakuha nga impormasyon pagkanindot unta no nga kay Cebu pa sa nakuha natong impormasyon karong buntag di ba tingali nakahinumdum mo nga kining atong programa kining inyong higala sa si Pipito mi hisgot man mahitungod sa job fair nga pasiugdahan sa Department of Labor and Employment sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Gani nangutana ko og asa baka maayo tingali nga kadtong mga kaigsuonan ta nga nagtinguha unta nga moentra sa job fair magpangutana sa Department of Labor. Asa ba dirhi sa Region 8 ang himuon ang job fair sa Tacloban ba? Doon na ba kay job fair din sa atong dakbayan sa Ormoc? Kaya daghan man sa bintawon ang nag-interest na ini. Ang importante nga akong gitambag kagahapon nga mag-andam lang ang ilang diploma, ang resume, ang inunta, police clearance o NBI baron o uban pang mga requirement nga mao'y gikinahanglan sa employment, mag-andam ta kung pananglitan nasayod man ta og asa ang job fair din sa atong rehiyon aron nga inig adto neto kung matakluban man o diin man andam ta nga isumiter ta na lang dayon ang mga nagkalain-laing papilis nga gikinahanglan sa employment. Okay, no? Hinaot unta nga masabtan ni nato og asa dapit ang duna by job fair din sa Ormoc
o tuwa ba sa Tacloban. Okay. Karon para nasabni sa Department of Education. Mura ko og naluya ba manghinautang makurhian dayon ni kay matud pa sa nakuha nato nga report karong buntag ang Pilipinas mao'y pinakaubos gihapon nga nasod mahitungod na sa mahitungod kuno matud pa diri ha sa ako na intiwaso tinagalugon sa gibasa nako nga nakuha nga impormasyon. Pilipinas pinakababa pa rin sa math, science ug reading sa Global Student Assessment. Oy, sa ato pa hangtod ka wa pagyud ay no. Medyo wa pagikaita makabangon. Pero manghinaot man sabta kay do na naman sa daghang report nga ang ato sa mga estudyante nga ni-appeal sa nagkalain-lain nga mga examination sa uban nga mga nasod, maayo sab ang resulta. Nagpakita sab sa ilang labok. Pero ang manghinaota nga kining gibalita karon nga mahitungod niining nga ang Pilipinas mao'y pinakababa pa rin sa math, science ug reading sa Global Student Assessment. Maunay ako nakapa-interest dayon nako nga hisgutan kini. Basi na lang matagaan dayon ni taas nga pagtagad. Hinoon do na may programa ang Department of Education nga gani ato nang gihisgutan ni adtong pipila miaging semana nga ang Biyernes ang Biyernes nga adlaw sa matag semana igahina para sa inunta espesyal nga pagtudlo ni adtong mga hinay mubasa, hinay sa math, hinay sa English. Sa laktod nindot kayo og matuman magali gyud na nga dunay usa ka adlaw nga remedial, dunay usa ka adlaw nga igahin ni adtong mga hinay nga mga estudyante aron nga makaapasab sila niya nang uban sab nga mga estudyante nga medyo maingon nato nga mga hait yun og pangutok. Mao nga kining ako paghisgot pagkakaron mahitungod niining giingon nga murag kulilat kita ubos gihapon tagihapon sa math, science ug reading sa Global Student Assessment dan angayan dako ning hagit sa atong Department of Education labi na gyud sa atong Secretary of Education ang atong Vice President si Sara Duterte Carpio, no? Manghinaot nga duna dayoy dinalian nga lakang nga makurhian kini katagaan og dali nga aksyon kining giingon lagi nga pinaka minus gihapon alkansi gihapon ang atong mga estudyante sibo sa Global Student Assessment murag pinakababa gihapon ubos gihapon ang mga estudyante nato sa math, science ug reading. Sige ha. Manghinaot ang dunay dinalian dayon nga lakang pero duna naman lagi gihimo niini nga matag Biyernes manghinaot nga dungagan pagyud ni aron nga makurian dayon kining namatikdan nga pinaka pagkakulilat nato sa reading, science ug math. Sige. Og sunod nga tinagsip sa balita nga atong napunit mao kining mahitungod sa divorce. Daghan na magud kaayo ang mga kaigsuonan nato nga bisan sa Kongreso, bisan sa Senado, doon na mga pipila ka mga senador nato, doon na mga kongresista nga pabor gyud kaayo nga mahitungod niining divorce. Pero sibo sa survey nga gihimo matud pa sa report sa survey 51%, gamay na lang, 51% sa 51% sa mga Pilipino dili pagyud gusto sa divorce. Kana tungod tingali gyud kay kita Katoliko magod nga nasod, no? Pero
Doon man sa tingali, di man sa kayo na kinahanglanon pa kayo ang divorce kay doon naman gyud kung di na gyud magkasabot ang mga ginikanan ang mga managtiayon, doon na may gitawag og annulment. Hinuon kanang annulment ang makaapas sa gudiana, ang makaabot pa gyud kadto rang may kwarta. Kay ugwa kay kwarta, wa kagyo mahimo. Ang pobre wa gyud dili makahimo pag appeal niya ng inyong tapagamit niya ng annulment nga gusto silang magbuwag, silang managtiayon tungod kay di na gyud magkasidabot. Pero manghinaot ng sabta, no, atong obserbahan unsa bagay maepekto, unsa bagay linugdangan niining giingon nga magpadayon ba kaha nga dili gyud ta magdumili gyud ang Pilipino sa divorce. Ako personally, di sa ko wa sa ba kay ang makaluluoy gud anak god magbuwag ganing managtiayon ang makaluluoy ang mga anak magod usahay mao may masakripisyo sa inon ta problema nga giatubang sa ginikanan ang labing dako nga maapektuhan niini mao mangyud ang atong mga anak. Okay, hala, ikaw unsa ba imong huna-huna kung doon na ka may opinion unya ipadangat dinhi nining atong tulumanon. Ayaw mo pag diki-diki, ayaw mo pag dugay-dugay kay kung doon na kay opinion mahitungod sa divorce, uyon ka ba usupak, ipadangat na kay ato nang basahon dinhi sa atong tulumanon. Sunod nga atong hisgutan mao kining ambot tinuod ba, no? Nga mura kuno og katong nahitabo lagi sa Mindanao State University nga bombing diin upat ang patay 40 kapin ang samaran murag giingon nga matud pa sa obserbasyon sa uban nga dunay posibleng lapsis o medyo kapabayaan o kapabayaan sa intelligence sa ato pa ang intelligence group ni adtong ni adtong nahitabo sa Mindanao State University nga bombing murag inunta nagpabaya wa sila makabantay pag-ayo kay matud pa sa gani sa nakuha nato nga impormasyon sa mahitungod niining bombing dunay nakuha nako nga editorial sa Freeman, no, nga matud pa dili di arahay na to kadiyot kayo ato usang pangitaon kay nindot kadtong nga inunta opinion nga gipagawas mahitungod lagi sa inunta giingon nga kapabayaan. Matod pa dire ni ay balikon ko ha. Ang atong gisgutan karon mao kining giingon nga posibleng lapses o kapabayaan sa intelligence sa wa pa mahitabo ang Mindanao State University nga bombing. Sa ato pamurag wa sila makabantay ang atong mga kadagkuan ang mga membro sa intelligence group sa kuan ba unsengan ining editorial sa Freeman sa gawas sa Disyembre 5 kagahapon Martes giingon dire sibo sa ako na lang diretso undita na lang hudton pagbasa kining iyang editorial puniton ta na lang ang mga importante nga kuan ba porsyon sa mahitungod sa iyang opinion sa editor. Kini kuno nga attack, this attack took quite some planning to do considering this attack kuno took quite some planning to do considering some planning to do considering how the perpetrator was able to sneak in explosive
into what was supposed to be a secure campus and then detonate it at a very opportune time, at least for the terrorists. Matod pa diri. Considering that the bomb was packed with crude shrapnel, we can also conclude that it was made locally by a so-called bomb expert. From the conception of the plan to attack, gikan kuno sa pagplano sa dihang na tao ang tinguha nga moatake. The making of bomb to the smuggling of the bomb to the target area, it seems that the terrorists were able to hide every stage of the plan from the authorities. Maunay nga na-interest ko nga sa ato pa, murag kining opinion, kining tineksip sa balita nga dunay posibleng lapsis o kapabayaan sa intelligence. Murag duna say base, duna mo say gikuhaan nining iyang editorial. Nga balikon ko ha, gikan sa pagplano, gikan sa konsepsyon. From the conception to the plan hasta sa pagplano, hasta sa pagplano sa pagplano pag-atake o pagplano pag-atake una ang pagbuhat sa bomb, unya ang pag-isbagol sa bomb ngadto sa target area, pagpasud ngadto sa compound sa Mindanao State University nga secured man unta ni kay do na may mga security. It seems that the terrorists, matod pa diri, were able to hide every stages of the plan from authorities. Nga sa ato pa, murag sukad sa pagplano na nagmalampuson ang mga terorista pagtago sa ilang plano gika sa mga otoridad. For all intent and purposes, it can be also called failure of intelligence. Nga sa ato pa, sukad sa pagplano, hantod pagbuhat na sa bomba, pagpaso nini ngadto sa compound, nga grabe kaayo ka, well guarded kuno kaayo ka ng emisyo, nganong nagmalampuson, mao kuno na nga usas sa mga matod pa, for all intent and purposes, it can be matawag kini nga failure sa intelligence. This is comparable to what happened to Israel last November 7. What appeared kuno nga parihas na hitabo sa Pearl Harbor, mga dekada na ang milabay. Incident like this serves as a painful reminder why agencies involving security and espionage have to have confidential and intelligence plan and not civilian agencies that have no business or mandate to protect the people. Nga sa lakton nga pagkasulti, matod pa ni ining editorial nga kining nahitabo ang nahitabo sa Israel nga way kalit nga giatake katong sa Pearl Harbor. Ug unya kining mga nahitabo kuno mo'y masakit nga pagpahinumdom ngano nga ang dunay mga ahensya nga involved sa security and espionage kinahanglan gyud nga dunay confidential intelligence man, dili civilian agencies nga way business ug mandato pagproteher sa katawhan. O nga sa ato patinuod murag mauna ka importante ang confidential ug intelligence man nga para sa mga intelligence agencies, dili sa civilian nga way kaakuhan pagproteher sa kinabuhi sa mga lungsuranon. While it is good to go after, catch, protect, convict them, jail the terrorists responsible for the MSU attack, it would have been better if they had been thwarted from the very beginning. No one could have died. No one could have to die. Nga sa ato pa untay mga matay. Nga sa lakton, ako ba? Nakaingon ko nga kining excuse me. Paghisgot nato, mahitungod na ini nga dunay posibleng lapses o kapabayaan sa intelligence. Murag
may katinuuran eh. Kay medyo ang nganong nakasuod man eh. Wa na lang tadi ta kapanghilabot sa kahigayon nga gihimo ka ng bomba kay wa man ta masayod gani og diin kini himuha. Kana na lang pagpasuod. Giun sa pagsuod. Kinsay nagdaan ni anak nga sa grupo nga wa man makabantay. Nga sa ato pa may posibilidad nga napalutsan ang atong ang intelligence group diha sa MSU. O gunya, medyo maingon nga posibleng dunay lapses o dunay say kapabayaan sa mga nganong akong gihisgutan kining editorial tungod kay anha diha ato mapakita ang kaimportante sa intelligence fund sa confidential ug intelligence fund nganong nga gikidahanglan ni sa mga intelligence agencies nga dunay dako kaayong kaakuhan o katungdanan nga protehian ang kinabuhi o propiedad sa mga sibilyan. Mao nga hinaot unta nga kining nahitabo sa Mindanao State University maka pabukas sa mata sa ato mga kaigsunan labi na gyud ang sa mga anaa sa grupo sa intelligence group nga dili sila magtugtog, dili sila magmukumpiyansa. Kinahanglan gyud nga ilang istriktuhon paningkamutan nga mapanalipdan ang kinabuhi parehas ni atong karon 43 ang nasa 43 ang nangasamad, upat ang patay. Matod palagi unta kun kanay giingon pa nga ug nabantayan pa unta ni sa mga intelligence group ang pagpasuod sa bomba ug wa kini mapabuto nila wa untay kinabuhi nga mausik no tinuod man na nahala ato ning biyaan busa kay katapusan ako hisgutan karon mao kining giingon nga mahitungod lagi sa paghatag og amnestiya sa mga rebuilding grupo. Pagpadayon sa pisto, suportado sa Kongreso. Matod pa sa report. Paghatag og amnestiya sa mga rebuilding grupo, pagpadayon sa pisto, suportado sa Kongreso. Mga magbabalaod, suportado ang giingong dire. Hain na rin. Mga kongresista nagpaluyo sa BQDI niining tinguha nga mapadayon kining pisto o paghatag sa og amnestiya sa mga rebuilding. Ambot og makapahatag ba si Vice Presidente Sara Duterte sa mga katarungan rason ngano nga dili siya pabor nga padayonon ang pisto kining sinultihay entry sa NPA, CPP ug NDF ug ang atong gobyerno nga ang tuyo ug katuyuan niini para man sa kalinaw ug kahusay sa atong nasod. Pero tingali wa sad ta makasabot ug unsa gyud katarungan nga nagpaluyo ngano nga siya si si Vice Presidente Duterte medyo supak man ni ining pisto. Kadiyot kayo kay mo inom tag tubig kadiyot. Okay, hala. Salamat. Karon nahuman na gyud ang atong tinagsip sa mga balita. Ako napunita na og nahisgutan ta na ang mga nag-una nga mga tinagsip sa mga balita. Ako lang ipahidumdum ninyo nga naminaw kamo nining atong tulumanon, naminaw kamo sa atong panginlabot, pinaagi sa lungsuran ni Radio Philippines, o pinaagi sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsurano Radio. Okay. Nagsaad man ko kagahapon nga mahitungod nining ang giingon nga ang Department of
ang Department of Interior and Local Government, DILG, may advice sa mga local officials, labi na gyud kuno ang mga gobernador ug mayor nga to refrain from influencing the election of the liga ng mga barangay. Nga sa ato pa, og atong sabton kining pa-advise kung pahinumdom ni sa Department of Interior and Local Government, DILG, nga pasagdan ang mga barangay. Ay, kaniyot lang. Astilan. Kining atong ubo. Okay. Okay. Balikon ko no. Manghinaota nga matinuod nino nga dili manghilabot ang mga gobernador o mayor sa pag-influence sa eleksyon sa liga ng mga barangay. Pero igala ako dugay-dugay man sad ko sa local government, no. Kalaoy sa Dios na membro ko sa konseho sa siyudad sa Ormoc og mga 18 anyos. Og nasayod ko nga murag imposible nga dili manghilabot, dili tingali sila mukaw-kaw mo intervenir ang mga gobernador o mayor, pero di sila dili gyud makabaliban og dunay mga hangyo o duol sa mga elected nga mga barangay opisyal. Kay lagi musugot sa tag sa dili, inigabot sa higayon nga sila nasad ang mga mayor, gobernador mo managan adto masad sila muduol og muhangyo sa mga kapitan. So mahog ni og baws-baws o ako kung sa akong amigo nga nga insik utang kabuutan. Utang bayad sa utang kabubuton. Mao man gani nga dinhi sa ato dili ko na lang kaayo tas-on kay paghisgot kining mahitungod niining pahinumdom sa Department of Interior and Local Government kay doon naman sa kuy nahibaw-an nga kadaghanan gud sa mga inyong mauna gyud ni tingali sa mga provincial board, municipal board, sa city, sa board sa siyudad, sa konseho sa siyudad, konseho sa munisipyo, provincial board, ang mapili nga presidente sa liga ng mga barangay sa ilang munisipyo, siyudad o probinsya, mahimo man nga automatic nga membro good sa konseho. Sa lakton nga pagkasulti, ang mga barangay official sa munisipyo, siyudad o probinsya dunay ilang representante ngadto sa balay-balauranan. Aron kung doon na sila ilang mga kaugalingong plano, di wa na sila lain pang gawas nga maghangyo tingali sa uban mga konsehal, pero doon na gid sila representante dito sa konseho nga magda sa tingog sa tibuok barangay sa usa ka munisipyo ani anang tibuok munisipyo ngadto sa konseho. Panalitan din ni sa Ormoc ang mga barangay nato dinhi apil na gani kining tulo ka dako nga barangay nga distrito dinhi sa syudad. Mupili gyud ni ug usa sa ilang mga kapitan, usa sa ilang mga kauban nga morepresentar sa ilang tingog diha sa konseho nga maoy automatic nga membro sa city council, sa municipal council ug sa provincial board, no? Maingon-ingon ni ana. Mao man gani nga ako moingon lang ko nga kini maayo gud ning advice sa DILG, pero imposible magudi nga mapatuman yun. Maingon kong imposible kay di man sab nato kalikayan nga kinisang mga barangay official bisan pag dili tingali na sila muduol o mo direktamente nga muduol gyud ngadto sa mayor,
Pero ang mayor usab makahuna-huna man nga kinahanglan sa kong muliho kay pag-abot sa higayon labi na karon niining hapit na sad 20 pipila na lang kaadlaw matapos na ang 2023 ba 2024 na. Pagka 2025 pagkasunod tuig eleksyon na sab. Pagka 2028 eleksyon na sab. Mao nga makaingon ako nga murag kanang pag-ingon nga dili manghilabot ang kongresista ang mga gobernador o mayor murag kuan pa kaaton panining akong silingan nga si Ponso is posible. Unsa Ponso? Siya is posible. Nga naman kay mahuman ni sila og hinang UI nga miingon nga da karon mayor amo na sang hangyo nimo nga ayaw lang gud pag-aktibo paglihok pero tabangi sa mes among mga paginahanglanon. Mao magina. Aba kay bawas kay pag-abot sa higayon ang mayor naman sa imo adto dito nagkaron kapitan ako na sab no muhangyo na sab ko nimo sa inyong kinasing-kasing pagtabang ni kung nag-interes man nga mo intra sa magpari-elect panalitan manggani ang magpari-elect ang mayor o ang gobernador ba. Nahala mura magwa na tay panahon giapas naman ta sa oras hangtod ugma sa samantakda ni mao gyapong istasyon. Kining inyong higala Chuchi Pipito uban sa akong partner si Hitler no. Hitler nga buutan. Muna giingon kining akong Hitler dili ni mamaak. Ang akong partner ang among technical engineer diri si Hitler. Magpasalamat may uban sa among station manager si Doren Mrs. Doren Pipito ni Engineer Buyet Sab nga iyang pinangangbana. Magpasalamat mi sa inyong pag-uban kanamo karong buntaga ug hinaot nga kadtong mga isyu nga among giisgutan nga munyag inyong gustong tagaan sa inyong opinyon ipadangat lang na dinhi ning atong tulumanon kay amo ginang basahon sa mga dunay mga text nila ni Mr. Bilio ug uban pa nga ako dayong atimanog atiman gyud dinhi nining atong tulumanon. So Hitler unsa bay mga dugang mga kasayuran diha? Yes, may buntag Sir Chuchi, no? May buntag mga kalungsiranon. So, mapasalamaton kay kita karon Sir Chuchi kay ubay gayud ang nagbiyo karon nga adlaw. So, sige daw. Basahada na, pasalamati na sila. okay. So, aron sab additional po no, aron usab nga kana ma-recognize mo, pwede mo makasuwat diha sa ato comment section og mga greetings para sad mabasa nato ang inyong mga pangan. So karon nga buntaga mapasalamaton kami ka Ma'am Doreen, kang Sir Francis, kang Sir Bong, ka Ma'am Marian, Pipito Bubing, kang Miss Sapphire, no? Kang Chirian, Sumalhag, kang Dincio Magallanes Polangcos, kang Batang Pinoy, ka Ma'am Lisel, kang Helio nga Lucania, kang Ryan, ug sa tanan pa nga mga nag-view kanato karon nga adlaw. Daghan kayong salamat kaninyo. Okay, sige, hala. Hangtod ugma samantak na ni mao gyapong istasyon. Kining inyong higala Chuchi Pipito maingon salamat ug hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.